asa akong motivation. Kay at the moment feeling na ko nagsige na kog trabaho. Akong routine ba kay trabaho balay, tapos off og weekend unya. Instead na mulaag kay manglimpyo na lang kog balay, manglaba na lang ko, mamlansya na lang ko kay para mag-ready for the next week kana ing-ana gud siya. Kapoy na gud kay ko para asa maning tanan. Murag kailangan ba gid na ing-ani ka grabe maning kamot? Napod mo may mga question na yung ana sa inyong mga self. Kay pwede naman siguro na dili kita manikamot og over, di ba? Kana ingon ana ba na mga questions sa imong self, kana ingon ana na mga realization kay at the moment inyong iyaan kay naa diraa na punto sa life. Then musulod dayon ang argument na daghan ka ayo kog bayronon no, daghan kay kog mga responsibilidad so dili gid ko pwede na kanang kana gani mawalan ka gana nga murag sa kakapoy ba nimo or unsa ba kanang siguro nanay kanang hasagol na burnout or I don't know unsaon siya pag-explain pero murag magsagol na imong emotion o kanang physical na kakapoy ang exhaustion nimo kanang ingon ana ba then mo magsulod na tong mga questions sa imong self na kanang di ba gusto man na nimo panindigin na murag agay sakita uy ka na real to kana ko kung self murag uy kabalo man ko pero kanang asa man gyud ning motivation di ba sa sugod lami murag ganado pa man kayang pagtrabaho murag go lang man ta bahalag sayo kayo sige karon kay murag kabuya mo mata oy. Ang ana ba? So, mo na akong question at the moment and I hope na apod mo'y answer kay for me, I will share with you baoni ang ako ang kumbaga mga na-realize na tubag sa akong question kung asa gyud pangitaon ang motivation. Okay? So, every once in a while, mauni ako ang cycle. Like, makapuyan ko, and then, ma-question ako kung self, nga ko nagapaningkamot, tas mobalik na po katong mga bayronon, mga responsibility na ako, and then, kasabaan ako kung self na kanang, di ba, gigusto man na nimo, so imuhan ang panindigan, di ba, gisudla na nimo, so idire-diretso jud na kanang sa finish line, ingon ana, so naga-cycle ko, ingon ana, sa karon. So, recently, na-realize na ko na sometimes, lisod kaayo gyud pangitaon ang motivation tungod sa kadaghang external factor ba. Dili lang about sa imo kay kung ingno na to kanang kung ako sa sarili lang nako motivated kay ko uy kidaghan kay kog responsibility daghan kay kog mga gusto sa life mga goals nako pero hunahunahon pud nato ang mga external factor kung ano ta kanang maabot sa point na makapoy ta ba na murag wait lang halami mo give up uy diba murag dili na siya for me isa na siya sa reality kay when I actually came here dito gyud na mulat ang ako ang mind gud ug ako ang self sa kanang kung work gyud sa ato amang god back home murag masagulan pa man gud natog pleasure na kanang work murag uy makikita kasi mong friends uy mag-inom ta uy mag-check ta diri amang good work is work kumbaga gustohon man nimo makikita sa imong mga friends pero limited na ka kay tungod kapoy ka nya mo duty pa ka pagkaugma. And number one, isa pa, sometimes 12 hours ang shift. So, diba, unsa may piliun mo mag-hangout pa ka or mag-rest na lang ka. Kaya syempre, imong capital, imo ha ba yung lawas na kanang kinahanglan na kay energy for the next day, mentally prepared ka for the next day para sa imong duty. So, ingon ana good, daghan siya external factor. Dili lang kay ang imuhang goals, kana ingon ana. So, number one, naisip yun na ko na preoccupied ta sa atong everyday na life. Sa ato ang mga goals in the future and how to achieve it sa atong work sa part na we need to have like a work-life balance. You also need to have time for yourself. Mag-self-love ka. Kung ma-imagine ako no na pag ginahuna-huna na ako siya daghan kay araw ba na kanang asa man dira akong i-prioritize. Na apa jud mag-spend time ka sa imong family and friends para na kay normal life para ma-feel mo na tao pa di ay ka kay na pa kay friends, nga na pa kay time sa imong family. Ano ingon ana ba daghan kaayog mga reason ngano mo abot ang point na kana ganing ma-exhaust ta kay emotionally, mentally and physically simultaneously naga-work manggod na ang ato ang atong full being gid nato ga-work gid siya ba na simultaneous unya sometimes wala na tay self-reflections ba more ka nang pwede mo hinga kung daghan na kay kaginahuna-huna, dili na ka maka-function fully, like normally. Try na ihimay-himay ang kanang imuhang process. Kay mo na akong ginabuhat karon because kung dili magud nato i-acknowledge na siya na feeling, kay di ba mo ta kapuyan ako karon oy, sige lang magpadayon nang gihapon ta kay kanang kay nahanglan man gyud ni, mao man gyud ni atong nasudlan, which is true, tama man gyud na tanan. Walay problema gyud ana. But for me,
kumbaga nakatuon ko na kinahanglan din ako i-acknowledge na siya na feeling. Kaya nga naman, the more maguna nimo siya ibaon, the more na imo na siya na kana ganing dili i-acknowledge, mubuto lang na siya kalit out of nowhere. Ingana day siya. Kumbaga lingkod di sa mga busy 10 minutes, 5 minutes, kung busy jud kaayo, try na kanang mag-reflect sa jud ka. 'Di ba? I-acknowledge nimo ang imuhang feeling. Then kung ako, unsaon ako pagstorya sa akong self in a nice way. Kaya di ba mo na sila, don't be too hard on yourself. Sa una, wadyo ko kasabot ana, na marag, say too hard on myself, na ako ang sarili man ni. Nganong, magbuot man ka. O ano ba? Ya, karon kay kanang nana siya meaning, kanang tinuod jud day siya na kung maging hard manggod ka sa imong self, murag, wala ka kabalo misin imuha ng self, pero naa siya impact sa imuha. So karon mo na ko na wait lang bitaw no hala daghan day gisudlan karon murag kumbaga mas malumanay na ko mag-communicate sa akong self, which is maka-help siya na kanang dili na ako ma-feel na under attack ko. Unya, karagaling murag feeling na ko na ako pa'y nag-a-attack sa akong sarili. Ambot lang ko makasabot mo ana ha. Kana ang ako ang na-realize na na-adjuday siya difference kung nice ka sa imong self. Wala akong nag-ingon na, iya nice kay ko sa akong self, kay ginalibre na akong self, kanang palito na ko kung mga gusto no. Kanang murag, wait lang ha, wala pa ta naabot dira na part. So, kani pa siya na part ang kanang the way you communicate to yourself. Diba? How would you feel if storyaan nimo ang laing tawo og ingon anan mo na gisugdan nimo ana? Diba ma-feel bad sila or kung nailaing tao mo storya anak sa imo. How about ikaw mismo ang nagaingon anak sa imong self? Diba? So, sa sobra na ko kuan, ingon ani akong feeling karon gi-research gid nako ang meaning sa motivation. What is motivation? Ana gyud kay kanang gusto jud ako masabtan, gusto jud ko natama ba jud ni ako na feel. So, motivation is the desire to achieve a certain goal. Diba? So, mauna siya atong akong goal for today kay kanang maka-work ko, hapsay akong work, mabuhat ako akong mga task, then mauli ko balay. Pwede din na siya na motivation. Pwede din na siya na instead na murag, ay, mong trabaho na po ko kapuya, uy. Pwede din siya himong motivation. Mo siya, grabe po di, sa tanang ko, ka na dyan akong i-goal, okay, fine, dili na lang ka na. It doesn't necessarily mean na dapat dagko kay siya na goals. Kay kung dako kay siya na goal, ma-overwhelm manggod ka. Ako ang advice is hinay-hinayon, himayon nimo ang imo mga motivation. Nay mga motivation na pwede nimo everyday na motivation. O sa may motivation nimo for today. So, pag mata na ko sa bunta mo, motivation na today no kay dapat at least makapanglaba man lang kung isa lang ka cycle. Kay para mabawasan ang amo ang labonon. O diba? Kay nga naman kung ma-achieve magud nimo ng ginagmay na motivation nimo, fulfilling kay siya na murag, ay salamat dili na puno amo ang labhonon, so gamay na lang akong labhonon sa weekend. Kana ana ba? Then pwede pud ka magbuhat og kanang weekly na motivation. Let's say, ay karong weekend maadtuan na jud ako tong market na akong gusto koan i-try kanang tan-aw na ko unsa jud ang mga baligya nila didto kanang murag na kanang something to look forward man pud gud siya. And then once you achieve it na, hala, naadtuan na gud na ako, okay man day dito no, lingaw. Pero naadtuan ako dito pero okay, so at least kabalo na ko unsay naa dito kanang ingon ana siya ba, and then na kay monthly na motivation. Let's say by the end of the month sa ako ang kanang kanang kinsenas na sweldo or ika 13 kanang 15-30 di ba? Ka 30 na sweldo kay at least maka save kog 500. So, sa imuhang habang padulong pa ka dito sa ika-30th na sweldo nimo, dili na ka magsigi gasto. Kay makanahanglan mag-ipon baya ko. By the time na mabot ka sa 30 nimo, nya murag mahipos nimo tong 500 for fulfilling kay siya murag, huy grabe amazing nakaipon ko 500 for today. Murag ana ba karong bulanan kay murag hala nakahipos jud ko 500. Sometimes manggod dili jud sometimes no, most of the time forward thinking manggod kay ta naka na atong goal ba kay katong dinag ko na hala akong house and lot, ako ang sakyanan. So diba kanang in way ahead of future na kay atong ginahuna-huna na we tend to forget ang kanang mga ginagmay na butang ba na kanang ma-appreciate na to na kay nabuhat nato, diba? Kung anaon day nimo ang imuhang thinking, mas dali siya. And then, dili pud ka dali na mahago physically, emotionally, ug mentally. Kay exhausting yun ba kaayo no kung dagko kay atong goals in life. I'm not saying na ayaw na mo pag dinagko na goal. Dili pod. Unsaon na lang. Nor okay ra gyud kay nang dinagko, but at the same time, i-process sa atong mga ginagmay. Kung far ahead ka imong thinking,
ma-anxious man ka kay hello no, makuha jud ba yan ako na ako ang house and lot na pangarap, mabayran kaya jud nako ang sakyanan, kana ingon ana ba, so ma-anxious ka, nya kung magsigipod kag kanang ano, kanang dili nimo gina-acknowledge imuhang feeling, imuhang kakapoy sa lawas, maka-affect jud siya sa imo in a long run. So, siguro ang akong advice kay kung pareha man ka sa ako karon nagpangita sa motivation, try to pause, unya himaya ang imuhang mga huna-huna kung unsa gyud rason nganong kana imong na-feel. And then, eventually, maka-develop man yun kag kanang imuhang way of coping. Kuan lang man ni kanang, for at the moment, mauning nag-work sa and advice ra pud din ako sa inyo ha. Kung at the moment na kay coping, i-comment dayon please palihog kanang magtinabangay ta. Kay, diba, lain-lain baya ta. And kung naaman mo ang mga advice na pwede pod na mo magamit, labaw na sa inyong iyaan, i-comment ninyo palihog lang. Kay para jud ma-overcome na nato ni ang atong pagpangita sa motivation every now and then. Okay? But guys, before I end, gusto lang jud nako i-shout out kay naaman ko yung nag-comment sa isa ta sa mga video, which is I'm very thankful. Shout out di ay kay Sharita Hala 8494. Ambot lang kung tama akong pagbasa ha. I-correct na lang ko sa comment please. Hi po, welcome back. Maudi ay sige kog pangita og latest upload what jud. Nag-vacay man di ay, oh yes, hehe. Pero in fairness ma'am, sa last upload nimo, naapa ko Pilipinas, karon di up na pod ko UK. Oh, di ba maka-happy ka ayo maganahan ko magbasa og ingon ani ng mga comment guys. Kanang paspas kay ang panahon at the same time ko amazing uy. Anyways, wow, congratulations sa inyong new home. Thank you. Unta kami pod sunod pohon labi na we're growing family na, expecting our first baby this year, maong need na mangita og dako-dako nga flat. Di pa ka-afford og mortgage, hehe. Pero naglantaw pa pod ko sa mga gamit nga need hakoton mura gikapoy na dayon ko advance. Diba? Oh, ganahan ko kay nakarelate ka. And congratulations again sa inyong little bundle of joy in the future. Tapos, house tour next please, of course. Nangandam pa inyong iyaan ha kay murag maulaw pa ko gamay kay tungod sa mga boxes. Pero promise din na ako magpa-house tour. Pero bitaw, uy, ganahan kay ko makadungog or makabasa og ingon ani ng mga comment, no? Kay kanang ma-inspire ko na magbuhat og videos. Kay mahappy ko nga kanagani somewhat na ay makarelate sa ako ang gibati or na makarelate or naapoy same og ginapagdaanan. And mega ayaw kabalaka because if, I think it's a process, step by step. Ayaw i-overwhelm imong sarili, especially na nabuntis ka. Ayaw i-stress imong self. And kung naaman kay mga gusto ma-check up, pwede rin kay ko nimo i-PM, pwede rin kay ka mo message na ko, joy kurat. Again, super duper happy gid kay ko sa mga padayon na naga-watch and naga-comment. Thank you kaay sa inyo ha guys. And hopefully, kani mga video sa inyong iyan kay maka-help sa inyo ha. Ang mga tambag nako, kung naman siya sense para sa inyo ha, unta maka-help. So again, thank you so much and I will see you in the next video. Bye-bye!